Tumaylangga Balch Jr. Year 2011, na ako sa Basilica del Santo Niño sulod sa church. Nagluhod nga nagampo sa akong mga tanan grasya nga nadawat. Nagpasalamat, nangayo ug nagpagiya. Para sa akong pamilya, sa akong mga plano, ug labaw sa tanan para sa usa ka lalaki nga mahimong kapikas sa akong kinabuhi. Usa ka lalaki nga kugihan, buutan ug labaw sa tanan, makasaligan jud as my teammates and partner forever. Year 2012, nagka-textmate ta until akong nadungog imong tingog kay nagchika na ta through cellphone. Giasti ka, kumusta? Pero imong tubag, imong mama bago pa namatay. Tungod sa pulo nga imong gisulti, akong mama, digna, bago ra namatay. Napukaw nimo akong kasing-kasing nga mubati og dako nga kaluoy nimo nga kinahanglan tabangan ti ka og effort og i-comfort ti ka pag-ayo. I-care ti ka sa kutob nako makaya kaysa akong pagsabot pagbuot sa Ginoo nga serbisyohan ti ka. Ambot lang ko ngano. Sa akong pagsabot imong mama aning digna. Nangita paagi nga kita magkaila kay kita jud ay duha para sa usag-usa. Ug ako kanang na-realize, year 2019, February 11, nagpakasal kita sa civil wedding. Until karong adlaw, nahitabo na gyud ang atong gidamgo or dream wedding, magpakasal na kita sa church wedding. Dili lalim ang atong giagian. Giagi kitag mga dagang pagsuway, dagang dili pag sinabtanay, pero ang akong kabiliban nimo, you still choose to hold sa atong relationship, labi na ako. Mao ta nagdugay nga niabot ta karong tuiga 2022 tungod kay ni Mahiro Senior Santo Niño. Usa siya nga nihatag sa pundasyon sa atong relationship nga bisag unsa pa nga mga pagsuway, mga dili pag sinabtanay, still hold on gyapon ta sa each other. Sa atong LDR nga relationship, nagsugod kini 2011 to 2022, dili lalim jud ang mga naagian. Isip sa imong pagtrabaho, mausay wala kay signal, naningkamot ko sa pagsabot. Ug ang ako rag yung kuana nang mingawon ko nimo, maminaw ra jud ko sa kanta nga nothing's gonna stop us now. So usa na siya nga kanta nga maobitay nakaingon nga bisag sa unsa pa nga pagsuway, nothing's gonna stop us now. And we can hold in each other, no? So, nagpasalamat kog dako sa imong gugma, nga imong gipabati sa ako. Even though sa una nga, wala na nako na-feel, until nga nagkatubo ang atong relationship. Langga, thank you so much sa tanan. Dagan kayong salamat sa mga pagsabot, no nga usahay ka nang masuko ko, kanang ikaw masuko sad, pero dili man nato paabton ang pila ka oras no magbalik raman sa yung mga tawa ra sa tagbalik. No again sa atong relationship dili jud lalim, daghan kay pagsuway nga niabot no. Pero nagpasalamat jud ko sa kahitasan. Usa jud siya nga ni himong strong foundation sa atong relationship. Kay kung layo ka maningkamot man sad jud ko nga magampo sa Ginoo nga ikaw okay ra sad ka. Og atong relationship lang kanang magpadayon lang yun nga, we still hold on for each other nga, ang loyalty, ang love, everyday love lang jud sa usag-usa. And again to you, my langga, Baltasar Gumilao Jr., congratulations kay kanang na-survive yun ni mo atong relationship bisag layo ta sa usag-usa. Og daghan kayong salamat sa gugma, imong gipakita everyday, na-feel good na nako ang imong effort. Ug salamat day kaayo sa unang panahon nga wala ko nimo gianad ba nga kanang imo kong gipampered, but you train me nga ako mahimong kanang wala ko maanad nga kanang magsalig nga ikaw magsigig hatag, no? Pero sa karon na ko ana jud ka kanang imo na yung gipakita na kung sa imong na-feel nga love. So again, thank you so much sa tanan nga pain, sa tanan nga kanang kasakit, sa tanan nga kanang imong ipakita ang kanang mga dili maayo nimo kay tungod ni ana kanang ako
nahimong ka nang magmalig-on sa atong relationship. Labi na sa una, no, katong 2011 to 2015, dili jud siya lalim. Dagan kayong pagsuway nga nahitabo. So langga, again, salamat kaayo, no. Kanang ang Ginoo sad nangitag paagi sa atong relationship nga kita gyud para sa usag-usa. And it makes me realize nga nataw ko aning kalibutan na tungod kay para nimo ug ikaw nataw sad para nako. So salamat kay sa serbisyo, sa pagsabot nako sa akong mga usahay, mga kasapot, akong mga kanabitong kalagot ako ipangaw nimo daghan king salamat sa tanan langga og karon kasunod na ta sa atong ika-second wedding church wedding nagyud daghan king salamat nga imog yung gihatag ang usa ni sa akong wish no nga wala ko katuo nga imog yung mahatag. So thank you kaayo so much no kay ako isip usa ka kuan nga kanang maningkamot sad og simba, maningkamot og simba every Sunday kay tungod sad layo ka ikaw akong giampo. Kana bang lain kay paminawon bitaw nga kanang sige kog simba wala tagi kasal sa church wedding akong gipangayo is ma-receive na nako ang blessed sacrament sa matrimony sa usa ka kasal. Kasal na jud ko, dili na jud siya kanang civil wedding lang. So again, thank you so much sa tanan langga. Then ako lang gihangyo nimo kanang if ever puhon maglagyo na sad ta mag long distance relationship na sad ta ako lang gihangyo nga padayon ang pagbasa sa nobena ni Mahiro Senior Santo Niño og usa sad kanang paningkamuti sad nga ang iyang mga kanta og mga praising song paminawa lang gyud na nimo kay sa katong layo pa ka mao na akong sigbalik-balik og paminaw so mao na kanang siguro makaingon ko siya gyud ang source sa akong pag-fight sa relationship nga ni hold on ko nimo nga bisag ako maluin ako sa kagalingon before pero naibulong ko ano ko nagpadayon no so thank you so much for everything langga so amping ka kanunay din mao lang to and I love you so much congratulations natong duha okay ra to nabot